health news mga katropa, part 2 kini sa itong gisgutan kagahapon nga mga medikasyon nga dili angay isabay sa pag-inom og kape mga katropa. Matud pa kadaghanan kanato dili gayud magduwa-duwa sa pag-inom og usa ka tasa nga kape mga katropa sa buntag. Sanglit mao kini ang naandan hilabi na natong mga Pilipino. Apan ko nag-inom ka og pipila ka mga tambal, ang caffeine boost mahimong makahatag og labaw nga kadaot kaysa kaayuhan. Ang ubang mga tambal mga tropa dili maayo nga masagol sa caffeine, mahimo silang dili kaayo epektibo o makapahinabo og mga unwanted nga mga side effects. Ani ang pipila ka mga tambal mga tropa sumpay kagahapon nga angay natong bantayan sa atong pag-inom og kape. Ikalima mga katropa, sumpay kagahapon mga igsunan ha, antidepressants nga mga tambal. Ang caffeine mga katropa makaapektar sa lain-laing klase sa antidepressants sa lain-laing paagi. Sumala sa pagtuon, nagsugyot nga kini makatabang sa SSRI sama sa fluoxetine o fluvoxamine nga magpabilin sa imong sistema nga mas dugay nga makapahimo kanila og nga mas maayo. Sa laing bahin, ang kape makahimo sa pipila ka mga tawo nga mabalaka o makabalda sa pagtulog nga makapasamot sa pipila ka mga sintomas sa depresyon. Ikaunom mga katropa mo kini nga diabetes medication. Kung ikaw dunay diabetes, ang caffeine mahimong makaapekto kung giun sa paggamit sa imong lawas ang insulin nga mahimong hinungdan sa dili gusto nga pag-ubos o pagtaas sa imong asukal sa dugo. Ang uban pagtuon nagsugyot nga kini nga nagkinahanglan og 200 mg sa caffeine, halos 2 kalig-on nga tasa sa kape. Apan mapukaw kini nga epekto. Og ang mga tawo nga adunay type 2 diabetes mahimong mas sensitibo niini. Lakip na ang reaksyon sa matag usa apan kung maglisod sa pagkontrol sa imong asukal sa dugo, sulayi ang pagputol sa caffeine aron masuta kung makatabang ba kini. Ikapito mga katropa mao ang asthma medications. Ang tambal sa asthma mga katropa sama sa theophylline mulihok pinaagi sa pagpahayahay sa mga kaunuran sa palibot sa imong agianan sa hangin nga makapasayon kanimo sa pagginhawa. Apan ang caffeine mga katropa usa ka kemikal nga susama sa theophylline ug mahimong hinungdan nga mas malumo nga version sa parihas nga epekto. Ang mga pipila ka mga pagtuon nagsugyot nga mahimog maghatag kini og usa ka gamay nga benepisyo alang sa tawo nga adunay asthma. Apan tungod kay ang tambal nga caffeine og asthma mahimong hinungdan sa mga side effects sama sa pagkadili mahimutang og kasuko. Ang pagbaton sa duha sa imong sistema sama sa higayon mahimong makapasamot sa mga sintomas. Mato ba mga katropa, daghan ka mga Pilipino ang hilig gayod mo inom og kape. Apan kinahanglan nga gayod nga atong sayron ang mga posibleng kadaot og benepisyo niini nga atong mahiguman labinas kung aduna kitay mga gitumar nga tambal. Una mga katropa nga ato gayod nga bantayan ang pag-inom sa atong mga kape og ato ang kining batasanon matag adlaw. Kung gusto wag kape nga walay caffeine mga katropa, listingi lang ang ato ang Santon Gold Coffee Mix. Kini nga kape mga katropa, wala kini side effects og makatabang pagyud sa ato ang panglawas.